Langga, nagunsa man ka diha. Alira ko diri. Kay palimpyuhan ako ni simuhan ni mga cobwebs oh. Unsa Langga? Anak ko ba, palimpyuhan ako nimo ng mga cobwebs oh, kay lain na kay lang taon. Naa man ko ilakaw, magto ko ilalosyo. Unsa man ka didto? Nako importante tuyo siya. Unya mulakaw na ko kay nagdali ko. Pero kung tawanan niya, unsa orasa man ka muli? Mga unyang hapon na siguro kay magtabi-tabi pa man mi didto. Sige, nakaw na! Ay, naipad, tawagan na lang ako to kong trabahante nga si Claire. Siya na lang akong palimpyuhon, ani. Hello, Claire? Bakante ka? Pwede ka makaani din sa balay, kaya ako'y palimpyuhan sa imo ha. Pagdali ha? O sige, bye-bye. Tama-tama po, no, wala akong langga diri. Kaya kung naa ako diri, magsigir atong atong sa akong trabahante. Gusto ka ipatrabaho mo madam sa kuan no? Magpadali-dali man ko. Magdali ko bi. Yo. Mao man tong trabahante ila ni pari oh. Wow. Butag Ismail oy. Asa ka to si adto no? Uy. Mao man ang trabahante ni Langga oh. Asa ka ni siya? Padulong man sa balay. Magdali to be. Kaya ron makabalik ko dayon. Pare man to? Asa ka ni siya adto? Uy, pare oh. Pre! Pre! Naalagi ka pre! Naalagi ko pre, kaya naunta ko tuyo si Muha. Manghiram ta kong tools ba kay akong pahugtan ng asite. Lain pa ato pre ba? Masugatan nimo to inyong trabahante pre. Ito, siksik ayo ba? Ay, kato. Sugatan gay na ko uno. Asa mo to pa siya pa ingon pre? Madulong kay sa balay no. Mao ba? Sige pre, paabuta ko diri kay kuhaw na akong tools. Tabangan na lang takag ayos imong motor pre. Dali lang pre. Kana pre. Ayo, ma'am. Uy, Claire, maayo kay nanak ka. Hi, ma'am. Awara, unsa na po ning gisuot ani bayhana? May gani wala diri akong bana. Dali Claire dayon. Ay ma'am, unsa man ako trabahoon? Manguhar gani cobwebs nya ang gisuot perti makapakigol. Claire, kuha dito ang silhig. Nya human kani mga cobwebs tanggalon nimo ni o perti daghana o. Kanang malimpyo jud pag-ayo ha. Yes, ma'am. Kayang pare. Uy, ginamok na ko diri ba? Pre, darang tools pre. Pre na di ka. Tara, magdali ta pre. Tara. Hindi ma'am o. Ano ka na jud ay suoton? Ang awara? Kangit-ngit ba? Unsay ngit-ngit ma'am? Ay Claire, kaulanon. Murag nagdag-o man. Hala pre, naagi pre. Ma'am, tag-asa po dani ma'am, oy. Grabe ha pre. Medyo alum mo man gamay pre. Adool ta pre. Basig hayag dito sa dool. Claire, human naman na dira. Dili na po sa may tunga, oh. Napadira sa kilid, oh. Hastang daghana sa hugaw. Ka pre. Alum mo. Medyo hayag man lagi. Hala ka pre. Ang na ni Smile pre. Kinsa may gismailan, ani? Oh, ni babay. Kinsa may gibabayan, ani? Nagpa-cute naman noon taman. Kinsa may gitanaw, ani? Dito naman. Nag-unsa man mo dihang duha? Langga. Nanghiram kong tools kang pare. Tos di ay. Yang ano naghupo-hupo man mo dihang duha? Naputol man gud akong sinilas mare. Oh, naputol. Gitabangan man ako siya Langga. Muhawa mo diha o sabligan ta mo? Pre, muli na ko pre.